Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Nga babag sa kong kalipay kandides. Ha? No! Oops! Kaanugon sa bala. Yamay ko sa iyang kilid. Kung wa pa ni mo tapihang ako kamot, patay na unta siya. Damn you! You hurt me. Don't you dare, Paolo. Don't you dare! Kay oras nga usbon mo ang imong gibuhat sa Bigson. Kita ang magkaway! Oh no. You don't mock me like that, Paolo. Amahan ko nimo. Daddies don't play favorites. Wa ko'y gipaboran ninyong duha. You do! What? Di ka ba makasabot? You had everything. Samtang nagdako, nga ahaw sa tanang material nga butang nga imong manghod. Igsuon mo siya. Angay lang unta nga mubati kay kaluoy niya. Empathy, Paolo! Empathy! Dad, newsflash. I don't have that. And I don't know that. Let's just say, wa pa mi magtagbo sa maong pulong. So do not expect me to feel that. Kaya dili mi close sa maong pulong. That's a total stranger to me. Paolo! So keep your eyes kanunay nining imong anak nga naghigda dati. Kay sa higayon, nga makahigayon ko. The next thing you will know, nagbantay ka na niya siyang patayng lawas. Animal ka! It's how you raised me, Dad. So congrats. You influenced me a lot. Gawas. Gawas ni maong lawak. Gawas! You know what? Murag ganahan ko tupad ining batignaw. Unsa? Gusto na kong istudyuhan ang iyang hitsura, ang iyang lihok, ang iyang sinultihan, kung makamatanaw niya siya. Why? Why? Nah, you don't need to know. Excuse me. Mutapad ko niya. No, dili ko masugot. Gawas na, Paolo! Daddy, it's my way of getting close to my bastard brother. Dili. Dili ko musugot. Gawas na gikan din kung di ka gustong bitaron taka. Yeah, sure. The question is, makahimo ka ba? Damit, Paolo. Ayaw hutdan akong pailog. Nanggawas ng ugat sa imong agtang og liog, Daddy. See? I told you. Liwat ko nimo. Nanggawas ang mga ugat sa imong liog og agtang kung masuko ka. Is it true? Ngawa mo ani karon si Dennis? Wa, What did you do? usa? Nganong wa siya manhi? Unsa imong gibuhat niya? Nganong dili mo pangutan o nagimong kagalingon? What did you do? Oh, Ikaw rin makatubag sa mga pangutana, Paolo. Kaya ko, I did not do anything. Clover! Clover! Kana, kung makita mo pa siya. Lako na kining iyang lawak ni Piolo. Ug balikon ko si Sidis sa akong lawak. Clover! Clover! Where are you? Clover! Shit. Damn it. Wa siya din sa iyang lawak. Hain siya. Hain ka, Clover!
Pabuton ko lang nga bation ka o kakapoy sa mga gibuhat karon. Kapag panghagis, Paulo. Because by the time nga kapuyon ka na, tiwason ko na ang wa na mo matiwas pagbuhat ka ganina tungod sa imong pagabot. Gibati ka na ba kakapoy, Siris? Nasayod ka ba? There is one thing nga husto si Paulo sa iyang gipanulti kaganina. Managsama mi. Way kaluoy. But of course, kung anaaman, alang ragyod sa akong mga anak, Siris, kay kunwa pa, dugay ko nang gipatay si Paulo. But you're not my son. Dili ka si Paulo gabisan pa kung makasa lisod silutan. Ikaw, you are nothing. Nasayod ka ba kung unsalay tanaw ko ni mo, Siris? Sama ka lang sa usa ka trapo. Sayon rang kumutun. Akong nahog. Og unya. Inabay sa saog og tumban. Mabba! Kumusta naman ka? Ma'am? Ang duha nimo ka mga mata. May black eye. Wanay kaso, ma'am. Ang mahinundanon nga naprotektahan ti ka og si Miko. Kaya, salamat kayo. Ingon bitaw ko. Iikyas unya ta ka gikan adtong imong iyaan ug uyuan. Ya, unsa man? Tuon na kag nako karon. Too na. Aperde. Sige, sige paligag ngisi. Man. Puyo na oy kay panuhuton ka. Unsa ka? Nganong gitudlo ko nimo? Way sakit kuya. Akong bunog. Sakit ko pero kaya ra. Kiyapan lagi ka. Yapan kay wa pa masagoy kaon. Dili man to sa sakit sa bunog mao na kuyapan ko. Aw, abi na ko sa sakit. Di sakit mapangag kaya. Unsay pangag? Nawa man ni mo sa kangipon sa tubangan good. Unsa? Tarong ba? Tarong ito. Ma'am, tinuod. Payom lay ka. Tarong oy. Ibibiskot. Ang manang usara kong ngipon. Hindi man. Mubawas sugo. Potensyano ayaw na. Way ka paingnan kung magbawsanay pa mo. Pasagdi nga ang mga pulis na unya ang mudakop nila kon musuway pa sila pagbawi ni Miko gikan nimo. Ayaw ko ulit nila tiyo kuya. Dili oy. Karon pa nga naa na si Ma'am Denise nimo. May makatabal sa pagbantay nimo. Ha? Oo. Oh. Nganon dili. Oh, dawa. Di namin ito kami ko. Dili ta pasagda ni Ma'am Denise. Gaya sa nibalik ni mo mamoy. May nalanganan lang sa probinsya, God. Unya, kumusta man? Tay paragod. Patay na gyud si Piolo no. Siya ro mabuhi pa siya kun mahugis pangpang. Ako ate Clover. Kanusta ka uli ako ate no? Ingong tiyo, abroad ko na ako ate. Padaro siya kurtan ako. Pero, tilide ko nila pa noon. Abroad? Oo, ingon ako tiyo. Pero nabati na ko sila, mama. Ang kwarta ray ilang tuyo kung anong ilang gidawat ang pagbantay ni Miko. Mao nga. Naluoy ko ni bata. Potensyano. Lisod tuhuan no. Pero tinuod na. Naluoy ko niya. Gibati na ko nga parehas ming duha. Nag-inusara na lang.
Ay. Dili di ay lalim no. Abi ko, kung maginusaran lang unya ko, libre na akong mabuhat sa tanan akong gusto. Sa tanan buot akong buhaton. Wa na magbuot na ko. Wa na magyaw-yaw na ko. Pero, nasayop day ko. Dako kayong sayop. Kaysa pagkawa ni Lolo, gibati na ko ada kong kakuwang sa akong kinabuhi. Ang gituhuan akong kalipay sa paginusara, kalisod ug kamingaw ang nahimong ganti. Ug kana tungod sa akong dakong nabuhat, ma'am. Nagbasol man ko, apan uwahin na. Dili na nako mabalik ang kinabuhi ni Lolo nga akong gikutlo. Unsa? Unsa to imong giingon? Imong gikutlo ang kinabuhi ni Kapitan? Imo siyang gipatay? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!